katil. Ako ipakon sa kong mama mga katilo tawa. O awa mamula. Tutuki gini siya ma. Idirira doon. Sige. Tutuki gini siya asa na yung dapit mato. Awa. Boom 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 boom. Dagan siya dagan. Tutuki ayo tanaw na kudri gyud tanaw. Tawalan. Latay oh. Latay nito. Paningot sig sayo mga katil kay sayo kasi nabugko sa kotanon.